Apil ba nga pabayron ang bana sa pilde sa sugal sa iyang asawa? Panalitan labihan ka sugarol sa asawa, dako na kay pilde. Mahimo bang moapil og bayad ang bana? Ningon ang Article 95 sa ato ang Family Code. Nagitawag din ha og absolute community of property. Nga ang butang nga napundar sud sa kaminyoon giila nga absolute community of property. Ang napilde sa kapikas dili mahimong i-charge ngadto sa absolute community of property. Atong isimplify, way labot ang kapikas sa pagbayad sa panahon nga mapildi sa sugal ang iyang kapikas. Ang bana dili pwedeng ma-charge sa pildi sa sugal sa iyang asawa. Apan kung makadaog panalitan 350 million, apil ginang kapikas kung dunay daog.